Gaya nyo matoy, buntang no? Huwag patay paniod to! Lami, magkakundam ko. Mr. Bon, bako ninyo. Ay na dagang istorya da. Bango na! Tuklon ti karon. Tara na, kay mabalos pata ni Luigi o ni Mario. Abi siguro nilang patay na taba. Karon lang mo, kitkiton ko na yung mga lagay. Tara, tulusubon si Luigi o si Mario. Takloy! Ano naman? Human naman tag-mission no? Human na. Nyo, saan naman to ni Ron? Mangayo na po tag-mission kay Bossing, kay humana naman atong mission una. Namatay naman ang mga zombie. Hello! Tama day no? Takloy! Asa ni mong pusil? Gilabay na ko oy, kay nahutdan kog bala. Tama-tama po Takloy, kay human naman atong mission. Pero sige lang, ayog kabalaka kay mangayo ra tag-mission ka Bossing. Kay para na po tayo issue nga pusil. Bitaw no, kay wala na may mga zombie. Tara! Ganyan no, tara! Unsa na po kay yatang ni Bossing nga ako ano, mission sa to ano? Ambot lang, basing nindot na pod kayo no. Sige, para lang exciting kayo no? Tara! Tara! Takloy! Tira man siguro tong panan ni Bossing no? Kung di ano to ang costume ba? O diri aman, ay dito aman to sa unahan. Ah, sige, ato sa tanan ta! Tara, basin na si Bossing dito. Bossing! Bossing! Humana mong mission. Unsa na po kayo sunod na mo mission nimo? Oh! Tatlo yung tuyas! Congrats sa inyo ah! Wak pa mo naman! Hala! Wala pa man na human Takloy! Unsa kay sunod na mo mission, Bossing? Nagtuong dawalan sa misyon. Wala pa! Kay kuyaw to mga zombie ah! Siya mga kinabuhi! Ni! Murag kiring! Kay siyam ka mo kinabuhi! Wag yun. Ni kapila naman to mo na ikaw, Bossing. Murag, katulod naman siguro. Nananay kulang og unom na lang kulang! So, unom na lang. Unya kay urot naman ang bala Bossing! Unsa man ang mapapatay? Unya ako kay wala na ko pusil. Ay mong kabalaka! Kay nakakuyatag sa inyong bakong issue! Unsa naman po na Bossing? Pusil na pod! Dili! Basta! Mahadlok ang mga zombie ali! Susa to pa! Muna yung mga weakness sa zombie! Basta! Ihatag na ko ni pag magkaapikin na mo! Sige ha, salig mo mo, Bossing ha. Bantag mapiki man ni Bossing hap! Itugaan dyan kang mamagyod! Mapiki man eh! Makaunan mi sa kanang zombie! Don't worry, brothers! I got you! Sige Bossing, sugdo na ng mga misyon! Pero, naka-receive ba diri pusil? Pero isa ra pod! Ako kay wala. Ayaw ka balaka! Palikod na kang Mario! Kay tanawan di kang dako! Ni, kalain po doy, dili man nag-challenge, Bossing. Ayaw mo si Darang Sturia! Lakaw na mo! Mintras sayang pa! Tara na Takloy! Sige, Bossing. Tara! Pag-anda mo, kay ambuso na to si Luigi o si Mario. Dam, preparado kay ka ba? Wow kay kang shooters oh, murag ubi. Taka. Nagsumba na sila gabi eh. Wa pa na ilis. Pakamay bel-bel. Ayaw mo pagbuot kung magsumba ko. Tanawa kong lawas o, murag kasol. Dam, pakitahin akong sampol. Gusto rin mong sampol ha. Panis ka boy. Okay naman to, kay mga ito na ta. Okay kayo ma'am. Dirita sila mga ge, andam-andam mo. Katag-katag mo, sama sa taing nga natamakan. Takloy! Unsa kay yatag ni Bossing sa tuwa nga issue no? Ambot, sa ka ha. Isa ra man itong pusil, di ta kay guanig! Galikod lang ko nimo ha. Sige! Dam. Nakita na namong target. Sige, ayaw ninyong pekyasa.
Bantay lang na sila ron, mga paksit yun ang simod ron. Dam, saman, bigyan na nato. Tara, tara na soban. Dolar ni natoy. Dugol ra man ta kanong itawag pamanta. High pitch na manggod karon. Ah, mao ba? Tara. Unahan si Mario! Nagara si Mario! Taklay! Manay bala! Dali, tago! Tago! Busing! Asa na imong ingong nga isyo? Nalok na si zombie ba? Ha? Asa mo na si Mario? Tanawa daw! Ha? Si Mario? Ana! Asa na si Mario? Asa kayo si Mario? Taklay! Narako! Sakay na ako? Wala yung ingong busing! Ang talo mo, tubiyan mo! Sa, ano sila dinosaur? Madam! Atras! Da, madlok mo na yung morning dinosaur! Dagan